ibayaw ko matag karon ug unya dagway mo pangitaon ko ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Matag karon ug unya ngalan mo ibayaw ko matag karon ug unya ngalan mo pangitaon ko ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko ibago mo. Usa ka ba sa mga tawo nga kanang walay usa ka simbahan nga imong gi devote imong kaugalingon para ana tungod kay sige kag balhin-balhin o bisan asa nga simbahan tungod kay tan-aw nimo kani nga simbahan problemado, balhin na sa kaglaing simbahan problemado na pod, balhin na sa kaglaing simbahan problemado na pod. Sa mao nang sige kag lukso-lukso na nahimo na siyang church hopping para sa imuha nga nangita kag simbahan nga tan-aw nimo perpekto. Pero ang pangutana naabay yung simbahan nga perpekto. Naaba jud ay simbahan nga walay problema. Naaba jud ay simbahan nga maingon ta nga tanang tao didto or tanang pamalakad sa simbahan kay 100% makaingon ta nga walay sayop. Atong tanawon diri ang usa sa storya unsa man nagisulti sa Biblia mahitungod sa unsa nga klase nga simbahan, unsa nga pamatasan ang ato ang unsa ang pamatasan or batasan ang naa jud sa simbahan. Atong paghisgutan karon ang matuod na pamatasan sa matarong na simbahan. Tungod kay atong tan-awon nga din
walay simbahan gayud nga perpekto. Tanang simbahan nay problema, tanang simbahan na isayop. Apan ang ato ang pangutana diri, ang atong kasing-kasing. Una sa tanan, nay mga tawo motubag nga maadto siya laing simbahan tungod kay para niya motubo siya ning simbahana. Kaning simbahana dili siya motubo. Well, kung tanawon na to mao na siya imong rason, maayo ka na siya. Kung nitubo ka tungod kay nibalhin ka og simbahan. Motubo ka didto. Pero ang pangutana tungod kay tan-aw nimo nibalhin kag laing simbahan tungod kay kaning simbahan na problemado. Ande pagagto nimo sa ubang simbahan, mangutana ko. So wala ba di ay problema didto? So mao ni siyang dapat ato siyang tan-awon sa atong kaugalingon before ta or sa dili pa kita mobuhat og mga desisyon nga mobalhin tag laing simbahan, mobalhin tag laing simbahan. I know nga nakadungog pud mo niini nga moingon tag walay simbahan nga makaluwas sa tao. Walay relihiyon nga makaluwas sa tao. Well, tinuod man na siya. Pero ato makita nga naay pagtulunan sa usa ka simbahan kung atong gamiton ang pulong sa Ginoo, naay simbahan nga nagatudlo mahitungod sa kamatuoran ug naapoy simbahan nga nagtudlo dili nakabase sa kamatuoran, nagtudlo base nakabase sa tradisyon, nagtudlo base nakabase kung unsay gusto or unsay intensyon hilabi na sa mga namuno sa simbahan. So daghan kaayog mga posibilidad, pero ang atong tan-awon karon unsa may gisulti sa Biblia mahitungod sa matuod na pamatasan sa matarong na simbahan. So atong ginasugod pag series ang kaning libro sa mga buhat. Og naa nakita karon diri sa Buhat kapitulo 4. And then ablihi diri sa ang Buhat kapitulo 4 bersikulo 32 hangtod sa 37 if naamoy Biblia or ganahan mo nga musubay lang samtang maminaw mo sa mensahe sa Ginoo. Balikon ko diri sa libro sa mga Buhat kapitulo 4 bersikulo 32 hangtod sa 37. Akong basahon diri nagaingon, ang pundok sa mga magtotoo nagkahiusa sa nauna og kasing-kasing. Og wala kanilay miingon nga sila ray tag-iya sa iyang kabtangan kundili silang tanan nagambitay sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi mahitungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma o mga balay nagbaligya niini. Ang halin gitugyan nila sa mga apostoles, gibahin-bahin kini sa mga apostoles ngadto sa tagsa-tagsa sumala sa ilang gikinahanglan. Ug mao nga si Jose, usa ka Levita nga taga Sipre, nga ginganlan sa mga apostoles og Bernabe or Barnabas sa English, nga sa ato pa ang magdadasig. Mibaligya sa iyang uma ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. Ang Dios nagapanalangin ng daan kanatong tanan og sa iya nga pulong. Balikon ko nga diin, ang atong paghisgutan karon mahitungod sa sakto or matuod na pamatasan sa matarong na simbahan. Akong gibalik kaganina nga diin, walay perpekto nga simbahan. Tanang simbahan adunay problema. Apan naay mga simbahan nga nagpadayon og nagmalig-on nga nibarog sa kamatuoran og nakita sa Dios og gipanalangin kani nga maong pundok sa katawhan or simbahan. Ato makita na po mga simbahan nga dagko na, and then pila ka tuig na nga guba, nga bungkag, nga naman. Tungod kay naay problema sa maong pamuno. Naay problema sa mga tao nga nagpalakad niini, di ba? Mao na nga diin na atay na-divide ang kaniyong dako nga simbahan, nagkawatak-watak og bisan asa. Nga naman, tungod kay una sa tanan, walay pa naghiusa. So atong tan-awon diri, tagsa-tagsaon na to, atong tan-awon matag bersikulo, unsa man ang pamatasan nga inyong nadungog, inyong nakita nga din ato ang i-aplikar sa matag usa sa atong kinabuhi. So ang atong standard mahitungod sa pastor, unsa man nga simbahan nga dapat na ako didto. Ato ibutang una sa tanan,
kaning simbahan nga nagtudlo sa kamatuoran. Mao gid siya. Walay laing simbahan. Simbahan nga nagtudlo mahitungod sa kamatuoran, nagtudlo mahitungod sa pulong sa Dios, nagatuo nga din si Kristo, Dios, ang Dios Amahan, Dios ug ang balaang Espiritu Santo, Dios. Ang Biblia mao'y pinakalabaw, pinakataas nga awtoridad nga diin mao'y gihuptan sa simbahan. So kung unsa man nahisulat sa Biblia, mao'y gipaabot ngadto sa mga katawhan. Kamatuoran nga usahay sakit, napoy kamatuoran nga makahatag kanatog kasiguraduhan nga ang Dios naay dakong plano sa matag usa ug naay giandam nga lawak para sa matag usa. So mao na siya nga ato nang gibuta nga din ang simbahan nga nagtudlo sa kamatuoran ug unsa man ang batasan. Tungod kay naay mga simbahan nga nagtudlo sa kamatuoran pero lahi-lahi og batasan ang mga tawo nga naa niining simbahan. So ato makita unsa man ang pamatasan nga dapat naa sa matag usa nga inyo pong tan-awon sa inyong kaugalingon sa mga nakadungog karon nga sige magbalhin-balhin og simbahan, unsa man ang batasan kaha nga naa nimo ngano ni balhin mo kag simbahan? Ang problema ba na sa simbahan o di ba ka ang problema naa nimo? So ato makita diri una sa bersikulo 32 ang pulong sa Dios nagaingon, ang pundok sa mga magtotoo nagkahiusa sa hunahuna o kasing-kasing. So unsa man ang una nga pamatasan nga ato nakita diri? Una, ang kaning panaghiusa. Ang ato ang Cebuano diri sa TLCC, ang atungan sa Cebuano sa TLCC, atong pangalan kay panaghiusa. Nga naman. Lahi-lahi nga tao, lahi-lahig prinsipyo, lahi-lahig batasan, pero ana ang panaghiusa mahitungod sa pagdaig o paghatag og himaya sa Dios. Panaghiusa nga din susama lang kamog kasing-kasing, panaghiusa nga susama kamog mga hunahuna. Nga din nagunahuna kamo para sa kaayuhan sa uban, nagunahuna kita para sa kahimayaan sa Dios ug atong kasing-kasing atong gibutang diha sa Ginoo, nga din ang atong kalipay diha sa Ginoo. So kung ang gibuhat sa imong isig sa matag kaigsuunan, so ang gibuhat nila, imong gibuhat, ang gibuhat sa uban, sama ra kamog kasing-kasing ang inyong gibuhat tungod kay nahigugma man mo sa Ginoo, nagbuhat mo unsay makapalipay, makapahimaya sa Ginoo. So unang nga pamatasan, anaa ang panaghiusa. So kung naminaw ka karon, tanawa ang inyong grupo or kaning gitawag natog local church sa inyo o sa imong giatinan karon. Anaa ba ang panaghiusa? O di ba ka naapoy division? Ato makita nga di malikayan nga ang tao malain siya, ang tao mahiubos siya, ang tao naingon ani nga klase nga pagbati. Apan dili na tutugutan nga kani nga mga pagbati nga nahiubos ka, naglagot ka, nasina ka, or nasultihan kag bati, ato ni siyang himuon nga mo'y itabon sa atong kaugalingon, nga mao'y rason nga dili na ta makiguusa sa uban, dili ta kabalo mo pasaylo, mohatog pasaylo sa uban, dili ta kabalo magsorry man gani sa mga sayop nato. Ug ato ni siyang gi-cover tanan nga bati, nahiubos ko, naglagot ko, naguol ko, wa ko pansina. Ato ni siyang mo ni siya atong gitakip sa atong kaugalingon nga dili ta makapag hiusa sa ilaha. Balikon ko, kitang tanan na ingon ani nga klase nga pagbati. Apan unsa may solusyon nato para niini? Ang solusyon nato niini, mobalik ta sa Ginoo. Mga itagtabang sa Ginoo. Mga itagpasaylo sa Ginoo. Mga itagtabang nga, Lord, dali ra kay ko masuko. Nalain ko sa akong kauban sa simbahan. Naglagot ko sa akong kauban sa simbahan. Naguol ko. Gipasakitan ko sa akong kauban sa simbahan. Pangayog tabang sa Ginoo. Panduha, iampo sila. Pantulo, pagbuhat og aksyon. Either moduol ka sa ilaha, tapos mag-istorya mo, i-clarify kani mga butanga. Do tungod sa atong garbo, moingon tag, ay para nas mga bata, pastor, para nas mga batanon, mga idaran na kay mi. Usahay, baliktad kayo ang panguna-una sa uban nga mga Kristohanon. Sanglit nga hamtong ang tao, siya unta ang nasayod unsay dapat niyang buhaton. So kung maingon siya nga ang kani moduol ka sa katao para magka-okay mo,
buhat ra ni siya sa mga bata, buhat ra ni siya sa mga batanon. So kining hamtong na di ay nga dapat sakto ang atong panguna-una. Wa no nagbuhat niini. Unsa may naa ni ana? Unsa may problema? Garbo. Mao gini siya. Garbo. Ang garbo mao ni siya makaguba sa panaghiusa. Ang garbo mo'y makaguba sa simbahan. Ang garbo mo'y muguba sa imong kaugalingon. Ang garbo mo'y muguba sa bisan unsa nga klase nga relasyon. Mao nang iampo sa Ginoo kung na kay ingon ani nga klase nga batasan. Garbo. Di ta kabalo magpaubos. Di ta kabalo mo angkon nga nasayop kita. Di ta pasulti sa uban. Garbo. Kung naata ingon ani nga klase nga pagbati, ato ni siyang itugyan sa Ginoo, mga itagtabang sa Ginoo. Tungod kay mao ni siya mubitad nato nga dili ta maka hiusa ngadto sa uban. Balikon ko, ang sakto or matuod nga pamatasan una ana ang panaghiusa. So kung naamang kay gikalainan nga tao sa inyo nga simbahan, pwede ka mo message sa iya mag-istorya mo, pwede ka mo duol sa iya mag-istorya mo. Tapos limpyuhi ang imuha nga pagbati para sa iya. Tungod kay bati kay mamalandong tungod kay na ako'y mga kaila nga naara sila sa usa ka simbahan, tapos inagagto nila sa simbahan, magkakita sila kay huot kayo o bugat kayo ilaha nga buot. Kanang murag nay kalagot, nay kasina, nay bati nga pagbati. Tapos kung ato siyang una-una ata sa simbahan para magdayeg sa Ginoo. Di ba mo siya makabitad, makaguba sa atong relasyon. If dili ganin siya matagag kasulbaran sa maong simbahan, and ato makita kung naay desisyon ng simbahan, ang kaning usa mo disapprove gid siya sa desisyon sa usa, di siya mosugot, dapat di ko magpapildi, walay magpaubos, tanan nagpataas. Mao ni makaguba sa simbahan. So ayaw tuguti ngun ani nga klase nga pagbati nga walay panaghiusa, kaning naay pagkagarboso. Ayaw ni siya tuguti. Iampo sa Ginoo nga makabaton kita niini nga klase nga pagbati, anaang panaghiusa sa kasing-kasing ug naang panaghiusa sa una-una. Unsa may ato makita diri? Bersikulo 32, panaghiusa sa una-una ug kasing-kasing, ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili silang tanan nagambitay sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Panduha, atong tanawon ang atong kaugalingon. Kung asa ta, nagbarug kita, wala nakabase kung unsay status nato sa kalibutan. Tungod kay di malikayan na mga tao nga nakaila sa Ginoo na ay relasyon sa Ginoo. Pero tungod sa status nila sa kinabuhi nga mas arangan sila, dato sila, nakalimot sila asa sila nagbarug. Kitang tanan nagbarug kita atubangan sa Dios. Pero nay mga tao nga nagbarug sila dili atubangan sa Dios. Nagbarug sila asa man. Nagbarug sila, nagtanaw sa ilang kaugalingon, ug tanaw nila sa uban nga mas ubos sila kumpara sa yaha. Dili ngun ani nga klase nga batasan ang naa sa ato. Dili ngun ani nga klase nga batasan. So kung ato siya makita, balikon ko, unsa man ang imong status sa kinabuhi, madato ka man, arangan, or usahay makakaon o gamay, usahay makakaon po duhak plato, tulok plato, usahay plato na lang ang makaon. Pero ato makita diri nga bisan unsa may status nimo sa imuha nga kinabuhi, ato gini siyang kanunay ibutang nga kitang tanan nagbarug kita sa Ginoo. Unsa may implikasyon para niini? Ang implikasyon para niini, nagbarug kitang tanan atubangan sa Dios kung natay nakita nga mga kaigsuonan nga nagkinahanglan ato silang tabangan. Mao gyud siya. Ayaw tan-awa imong kaugalingon nga moingon kitag mas labaw ko, mas bintaha ko kisa nimo. Mas duol ko sa Ginoo tungod kay dako akong tithes. Wala ato siyang tan-awon. Kining tawhana nga nihatag siya para sa simbahan nga gamay. O tanasayod basin mao na toy pinaka tanang kwarta niya. Yang kwarta 50. Wala na jud siya laing kwarta 50. Wala siya namahaw, wala siya paniudto, tapos ang 50 iyang gihatag sa Ginoo instead nga ipalit nila og bugas. Iyang gihatag gid ang 50 pesos sa Ginoo. Tapos na usa ka tawo nga kwartaan adunahan, mihatag siya 5,000.
May ka, lo, dakuha na eh. Mahatag sa 10,000. Dakuha na eh. 50,000. O, di ba? Mas dakog maayo. Pero ato siyang tanawon, kaning kwartaha, sinsiyo ra ni siya, or mo yung tag, grabe kagamay, sobra sa sobra pa jud sa iya. Ato makita diri nga, asa may mas bintaha atubangan sa Ginoo. Kani bang naghatag og dako sa standard sa tao, or kaning tao nga nihatag og gamay pero kinatibuk-an iyang gihatag ang tanan para sa Ginoo. Ato makita diri, ang Ginoo wala siya nagkinahanglan og kwarta sa tao para malipay siya. Apan ang kwarta nga naa sa tao gibless na gikan sa Ginoo, iyang gipanalangin ni ining tawhana nga kaning tawhana nga gibless sa Ginoo, iya kining maggamit ang salapi ngadto sa ministry, ngadto sa bulahaton para sa Dios. O kung gigamit magani ni sa tao sa bulahaton sa Ginoo, mao ni makahataw og kalipay sa Ginoo. Dili tungod kay mingon kag dako, gamay o bisan unsa. So ato makita diri, ang makahatag og kalipay sa Ginoo, unsa man ang naa sa tong kasing-kasing. Unsay naa sa tong kasing-kasing? Pastor, nihatag man kog 50 pod, tapos pila income nimo? May income kog tag pila ka milyon, tapos imong gihatag kay 50 pesos. Tapos mangutana ko nimo, tinuod ba nga kinasing-kasing jud nimo nga gihatag sa Ginoo? O di ba ka for the sake lang nga makahatag ka sa Ginoo or unsa man? So ato makita diri ang ato pong paghatag align siya kung unsa ta kamatinud-anon sa unsay gibless sa Ginoo diri sa atoa. Sama sa batasan ni ining mga Kristohano ni ining panahon na. Wala ni sila miangkon nga kani ako kini. Wala nagpasabot nga din ingon siya ang tanan makatag-iya niini. Ang gusto niya ipasabot nga din kini gihatag ni siya sa Ginoo. So ang akong buhaton ini is ako ni siyang ipasig-ambit ngadto sa uban nga nagkinahanglan pod. Mao na siya ang punto nato karon. Not necessarily nga karon nakadungog ka sa mensahe imong ibaligya imong negosyo bisan unsa, ibaligya imong balayo bisan unsa, tapos imong ihatag tanan sa Ginoo. No, ang implikasyon nato ang atong pagtulunan nga makuha nato diri. Unsa may pwede nimo mabuhat nga gikan sa imong kasing-kasing nga diin maka-extend ka unsa ang panalangin nimo para makatabang sa uban o para makapadagan kita sa bulahaton sa Ginoo. Hilabi na gayud sa TLCC. Sa TLCC is natay mission team nga ang atong mission na kinahanglan kita og resources food financially. Nga diin makasupport tag mga pastors nga maoy mo evangelize sa mga tawo nga wa nakadungog sa mensahe sa Ginoo, mo support tag mga pastors or mga Bible school students nga diin makahuman pud sila sa ilahang pag-eskwela, pagpamastor, nga diin sila pod someday makapasig ambit pod sa mensahe sa Dios ngadto sa mga tawo nga wala nakadungog niini. Mao na siya nga diin kung ikaw mo igi tawag sa Ginoo nga diin naa kay kaya nga gibless ka sa Ginoo, ang imong mabuhat mao ni siya ang pinakagamay nga mabuhat sa tao. Ang pinakagamay nga mabuhat sa simbahan or ang pinakagamay nga matabang sa simbahan ngadto sa mga pastor, motabang sila financially. Mao gina siya ang pinakagamay, di na ang pinakadako, mao na siya ang pinakagamay. Mao gina siya. Tungod kay ang mga pastor, tinuod man na ay kwarta o walay kwarta, nagpabilin gihapon na sila nga nagbuhat para sa bulahaton sa Ginoo. Pero if naaman gani ang simbahan or makakaya man gani ang simbahan sa pagsuporta or maski sa mga tawo nga naminaw karon, nga di naaman gani kay blessing nga gihatag sa Ginoo, i-extend na ngadto sa simbahan. Nga din ang simbahan makatabang pod ngadto sa mga pastors, makasupport ang mga pastors nga imagine nato ang mga pastors nagtrabaho sila 24/7. Evangelize, nag-Bible study, tapos inaguli sa balay ka wala man lay maluto. So ato makita diri nga diin ingon ani nga klase nga batasan, nga andam tamotabang ngadto sa uban. Nagingon po diri uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi mahitungod sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesukristo ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga o mga balay nagbaligya niini. Og ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles ngadto sa tagsa-tagsa sumala sa ilang gikinahanglan. Og mao nga si Jose, usa ka Levita, nga taga Sipre, nga ginganlan sa mga apostoles og Bernabe o Barnabas, nga sa ato pa ang magdadasig, mibaligya pa sa iyang
uma ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. Ato makita diri unsa nga klase nga batasan, unsa nga klase nga kasing-kasing ang naa sa mga apostoles. Kung ato lang tan-awon ng TLCC, kung ang tanan nga mga anak sa Dios nga naa sulod sa TLCC, naingon ani nga klase nga kasing-kasing nga nagunahuna kita sa buluhaton sa Ginoo. Din ang atong buhaton nga diin mo suporta kita, mo extend kita kung unsa may gi-bless sa Ginoo sa ato ni siyang itugyan ngadto sa Ginoo nga diin magamit ni siya sa mga tawo nga nanginahanglan, sa mga tawo nga nagpagamit sa buluhaton sa Ginoo. Makatabang ta sa ilang panginahanglanon, makatabang ta sa buluhaton sa Ginoo, mas mapalapnag pa nato unsa man ang mission nga gihatag sa Ginoo sa simbahan or sa matag usa sa ato nga kinabuhi. So, and nagapasalamat pud ako nga diin naapoy mga kaanakan sa TLCC, kaanakan sa Dios nga naa sa TLCC, nga din grabe pud ang ilang kasing-kasing nga naa sa TLCC nga diin grabe gid sila kay mo support pud sa ministry. Mao na nga diin ang Dios magapanlangin sa inyo ha. And then sa mga tao karon nga naminaw sa mensahe sa Ginoo nga diin usahay moadto lang tag simbahan tapos ang atong una baliktad. May adto tag simbahan tungod kay na-expect nga ang simbahan makatabang nato. Wala may problema ni ana. Apan how about kani klase nga klase nga panguna-una? Moadto kog simbahan para makatabang ko sa mga tao nga nagkinahanglan pod. Di ba mas nindot kung yun ani nga klase nga mindset kaysa sa mga tutang tanan sa simbahan tapos kitang tanan nagkinahanglan. Lisod po kayo, di ba? So, moadto tag simbahan, do mobati ta nga nagkinahanglan ta. Well, okay na siya, walay problema. Pero hinaot pod nga naa sa atong una-una pod, maadto tag simbahan nga makatabang ta sa uban nga nanginahanglan pod. So ingon ani nga klase nga pamatasan ang nindot nga naa sa matag usa. Mao na siya nga klase nga batasan. Hinaot og ako mga pag-ampo nga naminaw ka sa mensahe sa pulong sa Ginoo karon. Nga din imo pong makita sa imong kaugalingon unsa man imong matabang para sa bulhaton sa Ginoo. Unsa man imong matabang sa atong mga kaigsuonan nga nagpabuhat sa Ginoo. Nga din ilahang gisakripisyo ang ilang oras, wala sila nanarbaho sa gobyerno, wala sila nanarbaho para sa ilahang ang kaugalingon nga maka-income sila, ilang gibuhat nga din for free. Nituman sila or nagbuhat sila sa bulhaton sa Ginoo. So again, ang matabang nato para sa ilaha, pwede ta makasupport ni bisan ginagmay man lang, makatabang makasuporta sa ilaha. Mao na nga diin ang akong mga pagampo sa matag-usa sa atong kinabuhi, nga din ang Dios kanunay magahikap sa atong kasing-kasing, nga din atong makumit sa atong kaugalingon, nga diin andam ko motabang sa mga tawo nga nagkinahanglan, andam ko motabang sa akong mga kaigsuonan, andam ko magpagamit sa simbahan. Og sama sa atong nabasa kaganina, na usa ka tawo diri nga ganlag Barnabas, nga sa ato pa magdadasig, siyang usa ka tawo nga iyang gipakita sa iyang kaugalingon nga ako ni siyang buhaton para makita pod sa mga tao unsa ang dapat ilang buhaton. Ug ato nakita diri, may mga Kristohano nga nibaligya sa ilang uman, nibaligya sa ilang balay, not necessarily karon nga diin nagkinahanglan pa kaniana, not necessarily nga imo na siyang ibaligya, pero unsa man ang naa sa imuha nga pwede nimo nga diin makatabang ka sa imong mga kaigsuonan sa pagtuo. Makatabang ka sa mga pastors, makatabang ka sa mga workers nga naa sa simbahan, workers sa mission field, unsa man ang naa sa imuha nga makatabang ka sa ila. Ginagmay man gani dako na kay ng kahimuan o kalipay at ubangan sa Dios. Hinaot og ako mga pagampo nga diin sa atong mensahe karon, ato makita nga diin dili kayo ta maka-focus nga diin kung ang simbahan ay problema, balhin dayon ta. Tapos nagka-problema na pong usang simbahan, balhin na dayon ta. Problema na sa usang simbahan, balhin na dayon ta. Atong tan-awon karon, as long as ang simbahan naghisgot siya mahitungod sa kamatuoran nga naa sa Biblia, kung wala man kayo gitawag na tog problema sa mahitungod sa pagtulunan nga naa sa Biblia, dili kayo importante nga mobalhin taglaing simbahan. Hinaot atong tanawon sa atong kaugalingon, unsa may matabang nako nga ang usa ka simbahan ana may problema. Unsa may matabang nako para niini. Isip usa lamang kita sa lawas ni Kristo. Kung ang usa ka lawas sa tao maapektuhan ang mata, tanang parte sa lawas na ay kausaban. Kung usa ka lawas ang kaning kamot di na mo function, dako kayog kausaban. So hinaot sa atua nga din kung naay problema ang simbahan, ang naa sa atong kaugalingon, unsa man ang matabang nato para niini nga problema. Dili tungod kay mag-iyahay tag panglayas tungod kay naay problema na abot sa kinabuhi.
dili ingon ana or na problema nabot sa simbahan ihay tag panggawa sa simbahan. No, dili ta wala ta gitawag sa ingon ana nga klase nga batasan. Gitawag kita nga naay panaghiusa, gitawag kita nga naay paghigugmaay, gitawag kita nga naay pagtinabangay sa pagtinabangay nga gikan sa ato ang kasing-kasing. Hinaot o ako mga pagampo nga ang Dios padayon magapanalangin sa iyang nga pulong diha sa imong kasing-kasing nga ikaw pod mismo ang karon or ugma or puhon nga ready na ka mo commit sa imong kaugalingon para sa bulhaton sa Ginoo ug diha sa Ginoo. Magampo kita. Ginoong Dios ninintak na salamat Ginoo sa mensahe nga among nadungog karon. Unsa man Ginoo ang matuod nga pamatasan sa matarong na simbahan nga diin kami magkayusa, nga kami maghigugmaay, nga kami Ginoo adunay pagsinabtanay, nga kami Ginoo nga diin kabalo kami motabang sa mga tawo nga nanginahanglan, kami Ginoo nga diin magtuon sa imuha nga mensahe mahitungod sa kamatuoran ug tugoti Ginoo nagaampo ako Ginoo sa mga imuha mga kaanakan o si bisan kinsa karon Ginoo nga naminaw sa mensahe kanimo. Maabot sa ilang kasing-kasing Ginoo ang kainiton, ang kabug-aton nga diin kung unsa may imong gi-bless pod sa ilaha nga sila pod mismo Ginoo matandog gikan silang kasing-kasing nga mo extend sila motabang sila sa imuhang mga kaanakan nga nanginahanglan o Lord. Nga diin motabang pod sila mo extend sila sa mga workers sa ministry Ginoo nga diin kaming tanan magkahiusa, kaming tanan magkahigugmaay nga kaming tanan Ginoo usa lamang ang among usa lamang naasa mong kasing-kasing usa lamang ang nasa muna huna nga diin maghatag og himaya para sa imuha Ginoo og salamat Ginoo nga diin ikaw o Dios nga diin padayon Ginoo mag-bless sa mga tawo nga diin karon Ginoo ni dedicate sa ilang kinabuhi nga diin andam sila magpagamit sa imuha ug andam sila mutugyan kung unsa man ang gi-bless nimo sa ilaha ilang gigamit pod Ginoo para sa imong bulhaton. Bless them O God, bless all the workers, bless Ginoo sa tanan dunggan nga naminaw karon, bless them Ginoo. Lord, salamat sa tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka na mo o Diyos, ilabihan ka nako ang imong